Hindi nga rin ituloy nga iba sa mapagayam ti pagkasalitaan ni Victor Parto. Sa gudayan nga rin ti surat, Dear Manong Nemi, kumarkaro kan bumarbara dagiti pasamak Manong Nemi. Kalpasan, nga da nagririyan daninong Amando kastamatan kinitata Alfred. Nga kahit kumit nga tuntunin nga talaga no sa sino ti mastermind kada sino ti gunman ti panakapapatay ti amak. Ti taon na iti kahit ko nga misyonen. Aging ganay banak ni Ninong Manong Nemi ket imbilin na nga papatayik ni Tata Alfredo. Sangre po. Tadan nagkontrahan mi. Ngem kabot na isuti. Utek ti panakatay. Ti amam. Nakiktutak Manong Nemi. Kaslatyak namnamayan kan namnamayek. Nga posible nga mapasamak. Saan ka niya kahit mo tuntunin, nasisinot ti mastermind, no nagkanman, tinapanakatay ti amam, ti kompadrek nga amam. Dahil dating karik, iti sa kanan ti tanim, dahil di pa ninong. Ti panakitid ti hostisya. No ba yung adun nga tawen tinapalabas? Manulaing idi ti tawen ko. Kalpasan na. Manuitan ti tawen ko. Gat sampay nga nagkanti hostisya ti papatay ti amak. Dede po na ninong no apeng agtrabawak ka na kayo. Kaputan na dito ti pon. Kasi nangig mo kada, Simon kani Alfredo, nasisingid kami ng upat. Siyak, dede papang mo, ni Alfredo, kani Simon. Binunyagan mi, tip grupo mo iti 4 de alas. Napukaw ti maysa. Kabutad da idi nagkontraan da Alfredo kani Oscar nga amam. Nagbakasyon. Kat kalpasan lang ti duwang aldaw, nadamag kun nga natayan ni papang. Saan ka di nga nakalawlawan? Nga ni Alfredo ti mastermind. Kadamok, nasagbay, nga dadagas nga ramidan kanyak ni Alfredo. Kabutamok, adan nagkontrahan mi kadakal ti pamatik nga mga ramid ti pamuspusan tapno idepan na. Victor, arami damitan. Amom na sa dinot pakasarakam ken kuana. Ipaneknek mo no kasano ti kinaluyal mo kanyak. Papatayem ni Alfredo. Kasalasan na ka makadesisyon Manong Nemi agsisimparat dagiti sumrek iti panunot ko. No maminsan mamatiak, no maminsan saan. Apang italaing nga baga ni Ninong kanyak ti amin. Idinto, taidig pa yung kuhana. Gabukadi, tada nagkontrahan na kini Tata Alfredo kat gundawayan naman tindeto yung nga ibaga na kanyak nga iso o resanmat nga iso. Apang nga kasla, ibagbagay idi ni Tata Alfredo nga ganadak kini Ninong taamangan no maipadaak kani di amak. Sila makulkul ti panunot ko Manong Nemi. Gamot sa anak ang makapagdesisyon kan sa anak ang makapagkuti nakiktutak layangan. Idi ta nakitak tinabungkong nga envelope isang wanak. Saan nga bayad tibiyag ni Alfredo na ita kwarta. Nayon ti kunggunam kanyak. Akas loyal nga saserbi kanyak. Panakasweldom, panakabonus mo. Ninong, saan ko pala kasampulan ti kwarta? Kas nagtulagan da ipundok ka.
Tentun ka sa pulak, suntun panangalak. Kasapulam itan. Yung alay mo. Amok na masapul mo rita. Kada kiti masangwanan ngal daw. Ninong, saan ko nga baybayadan? Ti panang papatay mo, kin Alfredo. Ngam dahil agad paset, ti panang ibalas mo. Ngarumbang unayin nga maidep. Paramid mo. Alay mo. Kinitan nga yung kapapatayan, Alfredo. Inala ko manong name. Kabil ko tiunek ti clutch bag ko. Dakala clutch bag. Ngay sumot iti ayan ti paltog. Ngayon regalo kanyak ni Nino. Iti unek ti compound manong name. Ada ditoy iti panaka-quarter ni Tata Alfredo. Kastamat yung kinitata Simon. May sa compound. Manong name iti ayan ti balay daninong kenti quarters na kini bodyguard na. Ti Magnerak. Huwag akong tumandang. Good luck, Victor. Sige, Ninang. Thank you. Ini mga ruwanak manong name kadagturong ako ni Tiayan, ti quarter ni Tata Alfredo, kinamakamnak ni Miles. Victor, mabit lain. Miles. Papanam. Dito lain. Adanas ka ni baga kini Tata Alfredo. Nang ikuti saritaan nyo kini Daddy. Victor, sigamit lang nagkuna kanyak. Kung nga saan nga kinakriminal no sa laknibam tibiyag mo. Pumatay ka sa laknibam tibiyag mo. Buno sa laknibam ta si sinuman. Nganuran tayong ti pumatay. Dakailan na ta kriminal. Akin na kriminal. Nangig mo hayam. Tinagsarita mi ka ni Dadim. Nangig ko ti amin namin. Talaga ka dingaran ta mapapatayin ni Tata Alfredo? Umikis si di kaon gag, Miles. Umikis di kaon gag ti panagibales. Idalag mo kiniabot Diyos ti amin na panagibales. I'm sorry. Sana ka may kahit. Kahit ko atuntunan ti kinapudno. Kahit ko mamuan ti pudno. Tapat siyem ka di, ngagpudnon to ni Tata Alfredo. Nasaludsudan kang kuano no pudno, nga iso ti mastermind. Tiyakla mo. At pudno manono saan. Masabol. Victor, siya kumatutong palem. Ni Dadim tutong palem. Kasing kari kinibagik kang kuana. Sana ka may gawit, Miles. Tilangin daw dawat ko ikararag mo kuma. Ngawan ti dagas sa mapasama kanyak. Ulitek. Umikis ti kaon gag ti panakibalas. Manong nemi kabisadok ti quarter ni Tata Alfredo. So amok no sa dinutis ka nga pagnaag. Manong nemi kabisadok nga lokatan oray nakalakari daw. Siyempre ka kaslamay sa nga mananakaw manong nemi ti uneg. Diyan mo na puutan ni Tata Alfredo ti sisirek ko na saan. Inoray ko isuna manong nemi ti panakabar ti quarter na. Tay daday nga oras manong nemi amok nga daday nga oras nga rugyan na ti uminom buno suminsimi ti harap. Nangeg ko ti danapig na manong nemi ang turong iti ayan ko. Nakatugawak manong nemi nga nakauneg ti dakulap ko ituneg ti clutch bag ko nakaigem iti putan ti paltong.
Diyan mo no nakigtot, uno naging kikiktot ni Tata Alfredo, hindi makita nak. Ha? Victor, kasano ka nakastrike dito eh? Pasensyakan, Tata. Si Marekak na saang nagpagpakamukin ka. At darantam, sa anak nga adad to'y nahuan ng tirantak. Kaslawan ang yaman na kengkuha naman ng nemi ngayon ruwar na tiba isang naara kapangted na sa nangalay ti ice cube sana tinaugan ti baso na. Uminom ka kahit mo? Kasi namin nga oras kuminom. Thank you lang tanda. Sa anak niya may dito itapno makiinom. Mapatangak ka dito rantam. Tsaka mo kin ka na mapatangam. Imbiling ka di ka ni Amando nga ninong mo nga may nakpapatayan. Ama mo yung siguro unay ni Ninong, Tata. Tanabayagan nga kakadwa kayo. Talagang mamok. At na nagkontrahan mi, kahit siguradong ibilin na, te si sino man nakayat na balin nga. Kriminal, tapno papatayin na. Sika, ti binilin na. May tulad na kadi nga papatayin, nga awang basol ko. May tulad na kadi nga papatayin, nga awang tilaban ko. Tata Alfredo. Kasi papatay na di amam. Awan laban na. Saan pulos nga nakasaghana? Saan nga napakdaaran? Kasi ka di mataramidam kanya. Ano, ipalubos mo nga, mangalak matipaltog ko, tagduelo ta. No sa sino, muna sino siguro, no anya tinay ka rin nga mapasamak, tatakisot mapasamak. Imeme sa lang ti magbagak. Umkis ti barukong ko. Ti panagibales. Dua ti panggap ko keng katata. Agtungpay ni ti bilin ni Ninong. Ken ti panagibales. Awan tinasken nga ibales mo kaniyak. Tasaan nga siyak ti masterman ti papatay da di Oscar nga amam. No sa sino ti mang bilbilin ken ka nga papatay nak isot ti mastermind. Di mo pagbaliktadin na gini pasamak, Tata. No, di ka mamati kanya kandakin ka. Ni Amando, ni Ninong mo nga mismo, tinangibilin. Nga papatayan da ni Oscar nga amam. Among ka din no sa sino mismo, ti may sorry, kakabsak. Nagpatay di kuryente. Ngayon, numakaoray kayo, maganda rin ni Junior na generator, ituloy tayo. Basta hanggang natin i-depend, tapos ka sakit, ma-maintain at na viewers tayo, ya? Dito among, kasi madamang namin pala, matinga tiyempo dito Northern Luzon, yung bagyo nga Karina, kaya saan. Hindi rabigat na pistudo, numampay awan tudo na itan, nakulam. Ngayon, nakulam. Siguro na parte na natudo pa lang. Nagpukaw ti kuryente pala di kalman sa itamanin. So nga saan yung iyat adayo? Anyo pala hanggang ubat. Still nga tayo tapno. Anytime from now, may tuloy tayo nga ibasa ti pagkasalitaan ni Victor Kagamusan. No sa dinupet kaimasan na, sumutan. Para pukaw ti kuryente. Yeah? Okay? Your orayo, ha? Please, your orayo lang. Tantangin depan na tayo, kastalatan.
Yung oray na lang, Kamsat. Ayan, mga viewers. Adan. Adan, Kamsat, Adan. Ya? I-insert ko lang ito connector ko. Papagayam, pasensya kayo na ya. Kaduan ng nukas tangaon, kuryente kat kapsut bit it internet tayo. Ya, pasensya kayo mga papagayam eh. Okay. Please, standby lang. Ganun set. Tap no ito ituloy yung pagkasalitaan ni pagayam to yung Victor. Papagayam, intengano din ituloy. Papagayam, sabay kumata saan nga problema niti signal tayo. Yeah? Ituloy tayo. Datay kasuspensan na. Kunanad to'y, nasasino ti mang bilbidin kang kang papatayin nak. Iso ti talaga nga nawag nga mastermind, ti utek ti padakatay ti amam. Sa mo pagbalik ta din ta amin tata. Kanya ko matipambaran, nininong, nga mga ramid. Ti pa nangibilin na, apa nagpapatay da kini papa. Adadak kila rason. Kaya mamuga din sa sino, ti may sa kadagiti kanman.
ni Tatam nga Simon. Siyak edi kumati kadwada kaya Jack kinayat. Tadyak may tulad na papatayin tinasingit nga kiyem ko. Sana kas kiniamando nga nino mo nga may tulad na. Kanamom ka din noan niya ti may isang rason no apay. Ngayon bilin ni ninong mo papatayin na ti amam. Di mo ka di madlaw. Naniningong mo kini mamang mo kit ada relasyon da. Nyat ako nam. Di na ka na pagpuntutin Tata Alfredo. Saan ka na pagpuntutin? Ngayon ibagbagak kang katipod no. Agkamala nininong mo. Saan nga pud no nga eta ni mamang mo ti amam. Lipliputan na ti amam. Saan mo ka di nga nadlaw. Nga di awanin ti amam. Kat dandani alos maminsan ti makalawas nga umay sumarongkar ni Amando iti probinsyayo. Kaya't nga mabukudan ti inam, dahil ti may sapay nga rason. Kaya't idin ni papang mo, iti sumina ka na kami. Dahil tapay ti may isang rason. Gabot mo, adon ti amo nga palimad iti grupo. Kaslad na panggip, ti amam idi ngamin, agisuplong, kanag iti panakabag iti linte. Ita, naibaga akong keng katipudpud no, Victor. Oray mamatay akon. Naibaga akong keng katipud no, nga kayat ko pala kung kaya idig nga bagaken ka. Ididamom trabaho iti ninong mo. Ita, pabalin ako na papatayin. Timalikod ba nung name ni Tata Alfredo nagsidokarak at na nagparik na kanyak. Ti amok it ice, ti alain na, iti pagyanan ti ice. Ngam na si putak manong name nga paltugen ti sarang na kanyak. Isong inuna ako, sorry na lang. Dahil muno na ka nakaigam iti paltog ko nga adat ko ti klatsbag ko manong name. Talo nga putok. Ti panangutang ko ti bihag ni Tata Alfredo. Nakapatayak manen manong nemi. Ngimsang ko ang adat apatayin. Gapot sa ninaknibaklayang ti bagik. Isot imuno na. Nga nangipasarang kanyak ti paltog na. Ngim alalisto ka ng kalbit iti paltog ko. Wais mo't nga lakay. At dagayam nakasagana ang paltog na iti pag-alalaan na iti ayos. Ngim I'm sorry. Siya akong tinangutang tibiyag mo. Ngim apay nga saan nga lumagan ti barukong ko. Lumagan ko man ti barukong ko agsiputang. Napatay kon ti utek, ti panakatay ti amak. Ngim, adad na nga di magsin. Iti panakangig ko nagkaagkar karelasyon. Agkamalala ni mama kanininong. Rimuara ko ni tineta nga balay manong name. Amok. Nga dan nang i-report. Ito yung nangig na putok. Ito yung muharak. Sinabat nak ni Miles. Apay nga tinungpal mo lahat na pag-ayatam. Nagbaling ka man na kriminal sa anak na kriminal. Sinalak ni baklahin ni Piyak ko. Awang kumantigandat ko magpapatay kini Tata Alfredo. Nga madamat gahim takas sa panggap na kanyag. Iso akas niya tinapasama. Ano nga rin di plano? Agawit ak sa di probinsya. Wala ito da kanyak na dakala kwarta. Probinsya. Wait. Sumurot aking ka. Oh, mahal saan?
Saan ka sumurot kanyak? Agbati ka dito eh. Saan ka may ramraman? Amo ka mumorbaran ti amin. Na naroon na pudno timbaga ni Tata Alfredo kanyak. Yan yung timbaga na. Saan nga naskan ng ibagakin ka? Noon yung timbaga na. Saan nga naskan pa ngagpakadak kani dadim. Agawid ak sa di probinsya. Kastang arod tinaramid ko manong naimi. Nagawid ak dito probinsya. Iti boss nga nagluganak. Basit pasahero na manong naimi. Ngim kinaykait ko nagyan tilikod tap na makaturo ka. Ngim kasla. Sana ka makaturo. Kasla da mga alya manong naimi ti panunot ko. Kasla mga bagad at mga bagbaga nga may saka kriminal. Ngayon saan ka kriminal? Dagiti talungin mo na hindi napapatay ko kat sinalak ni baklaeng tibiyag ni Ninong. Itatay kat nakapatayak. Diyak ko makayatan nakapapatayan ni tayo ni Tata Alfredo nga dakas man tibanggap na kanyak. Sinalak ni baklaeng tibiyag ko. Sa nga pulong nga oras manong nemi, di biyahe. Nakaturo ka kamatlayang di agangay. Makadanong ka ni ti ilimi, manong nemi, ti probinsyami. Nangala ko ni tricycle nga nangarikila. Nangarikila ka tricycle. Kadi manunak dito balay. Nasdaaw ni mama. Victor, anak. Apa nga di mo yung pakpakam mo? Nagawid ka? Kasano ti pa nang ipakamok, mama? Awam mag-telepono dito yung balay. Kumusta ka, anak? Mama, saan ako nang palpalikaw pa eh? Nasisita o na iti pa nagbakasyon ko. Ano tikit mo sawan? Kasano ti ka na kinauneg ti relasyon nyo kinininong? Ha? Mama, naimulay ti panunod ko babaeng kada kayo. Idiubing pa nga dakas na gulbud. Uri nga tamat no saan ngobing kadagas na gulbud. Kinapudno ti kahit ko mamuan, mama. Victor, anak ka dito kahit mo tuntunan, ha? Anak napasamak sa nga nagbakasyon ka. Kumarkaro na kiti pasamak, mama. Saan nga legal tinegosyo ni Ninong? Illegal? May sakamay ti sindikato. Nairamanak, ngabutan nagbalinak mat abati card. O paten na giti tao nga nautang ko ti biyag na. Ngayon saan ko ako na kunain nga may sak kriminal kabot sa nireklibak laing ti amin. Itay lahin. Sa may nagbakasyonan. Nakapatayak man din, mama. Gabot ti bilin ni Ninong. Kati manangin baga na. Nga ni Alfredo kano kat iso ti utek ti panakatay di papa. Ngayon bagamat ni Tata Alfredo sakbay nga natay. Nga nininong ti utek. Nga da kayo kinininong ka nagkamalala. Mama, kahit kumamuan ti kinapudno. Kahit kumamuan ti kinapudno. Inasidgak ni mama manon name ta saan nga makapagtima. Ti duster na manon name. Itigat aking ato apasit. Duster na. Kaya nangasawan nga pinunggos ko ti inak. Anak, agsawa ka tipot no, mama. Linip-liputam ti amak sang kadi. Ginulibam ti amak. Samong inayat na di papa. Tani,
Ipagkantipod no! Anak, bakawalan na ko, ma. At napakanaigam, di pa nakatay na, di pa hasta ka, di. Na kinikayat mo nga matay, tapos nagasta ka nawaya kayo kininong. Gulib ka, manglilipot ka, nagas ka nga asawa, mama. Isumad lagay, hindi madlaw kung as di mo amutag sangit, hindi matay ni papa. Jack, hindi nangag ti sa imbak mo. Jack, hindi nakita, di pa nagarapos na kitiluam. Kapot na makaragsakap, di pa nakatay ti amang. Manong Nemi, inalati ina. Gumilgil ayab ti pungtut ti barokong ko, Manong Nemi. Numanen layatak ni mama nga danugan. Numanen kahit kung alaan ti paltug ko, ti clutch bag ko, tapos doon ikastak at papatayag ti ina. Nemisahan ko naranin. Kapag ulit-ulitan natin panagpakawan na kanya. Ulit-ulitan naman ang name ti panagpagpakaasi na tapno pakawan na kiso. Mama, Jack laing pagarop, mama, kastoy na kiti pasama. Jack laing pagarop. Anak, lipatan mo tinapalabas. Sagon tumalipatan, mama. Gabot at napalabas kan adarugi kan ong tuna. Kayat ko, natuntunin ti ong tuna. Sa mo kabailan nga kalabanin daninong mo. Gabot mo yung manipulita ta. Kat talagang aglaban kami. Gabot tayo sa takinutag sang kani. Nukas takit pudno ni Tata Alfredo. Iso di pudno. Diyak kumamat kayat napapatahin ni Tata Alfredo. Hanggang nusang ko inaramid kasi siya kumamat tinatay. Anak, anya itati plano. Na minsan kan nga nabalo, mama. Kahit kung hindi may kadwa pa nakabalo. Siyak tipuon kan ka po na. Pamatayam ni ninong mo. Di mo kaya't matay. Tipat-patag mo. Kakumpadrem. Nga padam nga nang liplipot ka di papa. Anak, tila maibalakad ko ang ramidem. Madayo kan dito'y iti lugar na saan nakamatuntunan ni ninong mo. Saan ko ilimangan. Amok, nga iti dahito agundaway. Kadadamanin plano na nga siyak may itati saruno na papapatay. Ni Tata Simon ti gunman, may sa kadagidig gunman, mabaling nga isuman itan. Imagsaganak. Saan nga dito'y balay ti pangurayak kadakwada. Sige, mama. Papanam. Diyak kahit kayo magkakada kayo sa dinot papanak. Gabot amo ka dumteng dito'y ni Ninong, tapos sa lutsudan na no sa dinot ayan ko. Saan kayo nga mapagtalkan, mama? Gabot awan manong name ni Mercy ti balayda naka-duty iso na ti ospital na panag sa jay. Nakiktot idi makita nak. Victor. Kumusta? Victor. Nabay ka kading ng gururay? Talo oras kon. Sa nga balit talo oras lang. Imsyak. Almost a year na nag-urayak ka. Kumusta? Naka-duty ak. Naging gabala ito nung alas 5 na bigat. Habi kas na tilanam. Kasla nadagsan ulit yung problema.
Natuntun akong ti kinapudno. Kinapudnoan niya. Nasa sino ti kriminal, ti mastermind. Kung nakman nalipatan mo, ti panagibalas mo. Kasan ako mamalipatan. Kadada ako ni Dasideg, ti paggibusan ti amin. Paggibusan ti amin, tapos ni sarunod ka matapapatahi. I'm sorry. Indrugi kon, isunganas kan nga rin Paskon. Ngam kasanukan. Kasano namatay ka? Kasano agtupay? Nung siya tagbalagi, isukok to ikarok to na nagbasula kiti pagbalutan. Makauray ka kadi. Diyak may ka rin na may makaurayak. Tadya ka munuan niya ti mariknak intong bigat kalpasan ti amin, Victor. Yung karik tinapudno ayat ko ken ka. Ngam saan ko matinggal ti bagaitan na gini pasamak. Amo ka mawatan na. Ngam ti may bagak. Lipatan mo ti panggip mong ibalas. No saan ko nga remedyon ti ibalas. Siya ti pagaramidan na tinakas. Saan tong agnanahin ng masalak ni ibak ti bagik. Katsakbay. Nakasat aramidan na kanyak. No sa dinot ayan ti puon ti peggad ko. Ide pa kung tipiyak na. Sa ikarok tulangin ti pagbaludan. Ti anyaman na baso ko. Anas kan nga pagbayadan. Inarakop ko manong name ni Mercy na ginarakop kami. Tato ka din ti maudi pa nakaarakop ko ken ka, Victor. No itulok na ito niya po, Diyos. Mabalin siguro. Victor, ang moment nga manipod idiubing ta. Ngawan patinggan na ti panagayat ko ken ka. No may balodag. Or rhyme to ti panagsublik. Kat numatay ka. Urayang kanto iti langit. No langit ti pagtungpala. Manong nemi, idiada akong tiruwar di ospital. Nariknak ti bising ko, si Marikak ti may sa karinderya. Nangrabiiak. Kalbasan na. Dunga ti hotel iti ilimi manong nemi, napanak nag-check-in, iti may sa kadag iti hotel. Tinawagak manong nemi, timawagak sa syudad. Iti telepono daninong. Manong nemi katulong ti simugbat. Mabaling ka salita ni Mercy. Asino ka dito itoy? Ni Victor. Ay, Victor. Ala, mabit lang arod tayo pag ni Senyorita Mercy. Hello? Hello, Victor. Saan dinatihan mo? Iti probinsya. Amok na datuyan. Dagiti imbaon ni papa mo. Kuha. Nangig ko ng peso. Imbilin na kay ni Tata Simon. Ni Tata Simon ti may sakadagidigan man. Iso manin timbilin. Muno binilin ni Daddy. Iso nga tati makapapatay kanyak. Victor. Ipatpatay ka, Victor. Kahit ko nga, sa awan din haka sa mapasamakin ka. Nadabasol ti amam kanyak. Singera kiso na. Numalasatak dagiti tao na. Umayak to dito sa syudad. Tagsango kami kinininong. Kinidadim. Nasakit, di mapukawan ti ama, Victor. Narik namon data. Kahit mo ka din iparik na, iti sa bali nga anak, akas kanyak. Salak ka din nga napatiggan ka. Napatig ka, Miles. Yung napatpatig, tigis ti barukong ko. Di ba nag-ibales?
Sa mo lang nga, ganda nga balsan ni daddy. Tulungan ka. Tulungan na? Kasano? Tulungan na ka magpatay ti amam? Saan mo papatayin? No, ada mo nga, illegal nga, aramid na, tulungan ka, nga mga saklang keng kuwana. Awan ti kalinda ka mga saklang keng kuwana. Ipulong ta ka nagiti otoridad. Gulibam, di putam ti amam. Si ka mismo ti mangipulong. Kaya ko nga, dati pagbaludan ni daddy, iti matay. Tanam na mahay mo, nga siyak ti mga abak, kat maabak ti amam. Victor, please. Ayan mo ka di, tamalayo? Awan telepon ni Timalay. At nakit yung hotel? Saan ko gimbaga manunemi at da iti hotel? Imtsaka mo. Dati tao ngagtarigagay unay manunemi kat alisto. Ngay pamuspusan na ti amin. Kabigatan na manunemi. Alas 11 ti pa nag-check out. Ngem. Awan pa alas 7 di. Adagtugtog. 3 daw ti silet. Ngayon ko. Sino da? May isa ka ta? Kadagiti. Kakadua ni Nino. Ni Benji. O ni Tata Simon nga mismo. Sino na? Victor. Ni Miles na ito eh. Linok ta kasigod ba nung naimi? Simrek kat inarakop nak. Inrakap ko yung laktri daw dubulak. Hapay nga may ka. Kasano nga namang madakto eh. Dududwa lang ti hotel. Dito yung lugar yun. Napanag ti bangir, awan ka. Sunganda ka dito eh. Saan ko inaramat ti pudonagan ko ah. Inladawak ti pakabuklam. Amamuda ka dito eh. Ni dadim. Nabati di syudad. Datata Simon. Imununada dito, hindi pala kalman. Victor, adawit ko a kwarta. Kahit ko madayo ta. Sa din papananta. Nga saan nga matuntunan nga spagarikan ni papang mo, ni dadim. Ija Mindanao. Saan tanto ipamuspusan nga, makadanon tayo Brunei. Saan tanto mapanjet Thailand, iti abroad. Marami ta babayin ti kwarta. Umadayo tatong maliklikan ta ni daddy. Miles, saan nga di nga napintas na itang panggap ko? Kahit numanugot ka, makalipas ta. Aetan ka. Ipatpatig ko na yung unay. Manong nemi ti kaadda ni Miles iti sidong ko. Kasala na pata ka namin pinsan ti amin. Nangrona. Kat arakop lang arakop. Nangrona manong nemi. Kat kasla kahit nakasulisugin iti day ti agundaway. Iti kaadami iti may sa kwarto iti hotel. Nangrona lang aroden manong nemi. Idurugyan na nuksuben ti arwatan na. Miles, no. I love you. Kahit kung ipanagnakan ka. Ngawan pa ito sa baling nang ipayak ti bagik no saan na siksika. Miles, no. Natin no. Saan mo nang ibabawi? Lalaki ak manong nemi kat kasla nalipatak dak kila problemak. Hindi agin inarakop nga agin inagig kami ni Miles. Kasla awan ti paggad nga gururay kaniyak. Kasla awan ti panggap ko nga pumatay manin manong nemi. Kasla awan kat awan laeng. Kasla gayon ayan kami
Kini Miles ket nag-check-in kami ti hotel. Kadawan ti sabali nga ramidan mino di agpapas iti ragsak. Lalaki ket babae sona. No agtipon ti bara ken bara. Gumilayab ti apoy manunin. Nangaraw na nga ro den dagpadpata kami nga lamo-lamo. Ket nakapinpintas ni Miles manong nemi. Nakalinlinis ti kutis na. Nakapinpintas ti skug ti pamagila. Wayan manong nemi. Kadyak pulos. Nagsarday. Nang digos keng kuha na karagidag kakabara nga keko. No adapegad. Adamat ragsak. Adamat asog ka na rin nga marik na. Adamat imnas. Nga itutukno iti kangatuan na paset ti langit ni ragsak. Sa bagay na kunak itinakam ko manong name, di malagip ko ti amin. Paset pa dahito ti paragibales. Nukas pagarigan, tasaan kami nga katuluyan kini Miles. At least, manong name. Naipayak diragsak ti anak na. Kanimpayanak matiragsak. Na ulit-ulit manong name iting kampa nakaitayok kat napaniknikak na talaga nga siyak tinangusat ti ruangan ti kuweba ken langit ni Miles manong name. Nakabigbigsa na kiti asog ka na ring eng na. Nangruna ka na si Marsa Ronon nga rikos manong name. Wen, kaslawan pating gana ragsak. Kaslawan ti aguro-uray paggan. Nakaturog kami kalpasan ti amin maron nemi. Kalpasan ti namitlong akong daway. Siguro ka po iti bannog mi. Nakaturog kami. Nasami nga na isubli maron nemi. Tinuksub mi nga rawatan mi. Makariingak layangan di adag naman nagtugtugtug itiri daw manon nemi. Nakariing mat manong nemi ni Miles. Sino tinamnamay mga tugtugtog? Ti hotel boy? Ano't masapol na? Ano't luwagan mo nga may di probinsya? Nakakotsayak. Isang orod ka na halak na dyan ang lugan tapos tapagluganan ta. Dumagdag sa yung titugtog manong nemi. Tiarwatem suot mon. Kastakmet. Nakalalisto kami manong nemi ng suot tiarwatem mo. Tiklat sa bag ko. Dalat ay tuluwanak. Ang sagana. Kinigpilak. Doon yaman ti mapasamak. Aramay dem ti managsublim ti kutsem. Taurayan na. Victor, urayan ka ha? When? Idadakon ti islag tiri daw manong nemi. Sino da ita? Sinaludsod ko. Victor, nitatam nga si Mundo ito eh. Kunak to ba eh. Lungatam tiri daw. Kamuta, imbilin ni ninong mo ngayawid mi ni Miles. Amo yung adito ni Miles. Nakita mi di ko tsena. Ken, ada napatag pagsaritaan ta, Victor. Napatag unay. Tap na malawlawagan ti panunot mo. Sana kaya't ninong mo ang kontra kayo. Sana kaya't ninong mo nga dumteng tudugon daw nga talaga nga papapatay na ka. Ika nakatityan siya, tap na mamati ka. Sayang, numimbat ka kang kuwana. Ilukat mo tiri daw, tap na Pilipinas, di pa nagsarita ta. Tata, amok nga adut kakaduam. Adut kakaduam. Limada. Agraman ka ni Benji. Amok nga armado kay amin. Oh, talaga kompleto kami. Yung maunti magdanagam.
na siya ti panggap ko. Sige. Ilukat ko nga tiri daw, tata. Inlukat ko manong name. Nakita ni Tata Simon. Agpadpada kam ti style. Ikpil na ti clutch bag na. Amok manong name nga paltog tinagyan na. Malaksid. Nga da siguro may paltog iti sikat na. Kumusta, Rock? Di nakadipastrikin. Miles, pag-awawid na kan ni Dadim. Victor, kasi tulad na. Umuna ako ni Tikotse. Pimanawan manong name ni Miles. Inraping ko kinita itagla. Asidag tiri daw. Di mabalin ko kasiripan. Amok. Nga gururang aglilingad. Di kiti kakadua ni Tata Simon. Tinakatipastrikan. Awanin ni Miles. Ito ang nagtipagsalitan ta. Sige Tata, sumrek kayo. Simrek, inrekap ko tiri daw manunemi inlak ko. Adala minsahan manunemi iti uneg ti kwarto. Pasit nga lamisahan. Nagtugaw ni Tata Simon iti asidag tiri daw. Nagtugawak man iti bangir ti lamisahan. Lamisahan tinagbaitan mi manunemi. Siniputak ti style naman ng Nemi. Nakaigpil kang kuha na ti clutch bag na ngimtimay sa nga ima na isaluksok iti jacket na. Paltog siguro day jay. Nakunak tinakam ko. Idin to, taadamat ti may sanda kulap ko man ng Nemi to nagti clutch bag ko. Saan ko nga igpilan. At ti abay ko nakatugaw. Victor, napapatay mo ni Alfredo. Kaspaset ti bilin ni ninong mo. Talaga nga amin nga bilin ni ninong mo kat masabol ang matungpal. Sagadi. Iso nga bilin na, binilin lakmat. Tapno umayag kang ka. Tapno papatayan lakmat. Kasta ka di Tata. Akas, ti pa nang papatayo, kay di papa. At nakadinas kang nakatkatawa, Tata Simon. Among Victor. Ano ko ba tang, dimngag ka kanya kidi. Mabaling nga saan nga mapasamak ti amin. Anya ti kahit mo asaway, Tata. Awan ti malagip kong imbagam kanyak. Uno pa magbagam kanyak. Ti kunak kang kaidi, lumalagip mo. Saan ka nga umubot kinininong mo? Saan ka mga ramid iti mabalin nga pagkontraan nyo? Naman niya tinaramid mo. Nakibiyangam kakaiso na nga babae nga anak na. Agbimbinantag kami kini Miles. Sa maysa, ad-adda nga pinatim ni Alfredo, ngimitiso na. Gapot isot kinapod mo. Diyak kung makadait, idolo hindi nga papatayin, Tata Alfredo. Imadagayim, nalimad ang paltog na. Kahit nakuunaan, isong inunak. Tadadaga din nga patsiyam ni Alfredo. Gapot isot kinapod na. Nininong ti mastermind. Sikat ti may sa kadagidig gunman. Saan ka di, Tata? Kapag amin nga bilin ni Amando nga ninong mo matungpal, awantisan.
Naroon na kanyak no siya ti pagbilinan na. Imbilin na kaniyak. O may nakapapatayin. Gabuta. Mabilbilangin ti kanito ang barok. Kat pudno manong nemi. Dahil dakulap na wano ima na nga nakaisalok na isalsel at dito nagti-jacket na paltog ti adda. Ngamidiruar nang ipasarang kanyak manong nemi biglak. Nga tinulid ti lamisaan nga nagbaitan mi ket natulid so nagapot ay durong ko. Iti pa nakatulid na manong nemi. At pala gandat na manong gundaway na mangkalbit iti paltog na. Nga maalalisto akong manong nemi ng kalbit ng palto-paltog kang kuana. Iti may kalima nga tao nga pinatay ko manong nemi nga saan ko indranta pinatay no digit sinalak ni bakla yung tibiyan ko. Aday silencer manong nemi ti paltog din Tata Simon. Siguro tapno hanggang babuwak ti amin. Ngem di paltog ko awan silensyo na iso nga nabuwak ti hotel. Remuarak manong nemi si mabaten ti adu nga bala ti paltog ni Benji. Ngem baglagid din ta nakalingatak. Binalis ko ni Benji manong nemi sorry Benji ko na. Sikat ti maikanam nga tao nga utangak ti biyag. Nakapwesto amin manong nemi digre kakadua ni Tata Simon. Yung dyan ka mo, takaduhak siguro, kin sigurado kaduhak ti Apo Diyos ta siyak ti kanunungan na. Kaslaad na nakam di kiti bala manong nemi nga saan da nga tamaan ti bagik. Taglisi-lisi akbat. Nanong asta nga bumalasak manong nemi matulid nga sigurado iti balsek. May kapito. Anong name it kayat ko, rumwarak. Ngam talagang santa kaparwaren di kiti bala. Iso nga nagtalina edak ka nakalimod. Ti makadakas. Nangeg sigurado nil miles dagiti putok. No apay kiding imay nagsubli ti hotel. Nangeg ko manong name iti pukaw na. Victor! Victor! Saan ka nga lumaban? Oreta! Tinawag akong di kiti pulis. Manong nemi, diya ka mo no apay. Nga pati isuna kit inramandan nga pinaltugan. Langikulahingan manong nemi iti panagasog na Tipungtot ko manong nemi, dinarop kon di kiti kalaban. Tinatek ko ni ti adu nga bala, tinamnamay ka ng paltog manong nemi, kini Miles. Pininraman da. Tapno ang balin nga siyak tinang papatay kini Miles. Nimtengen di kiti pulis manong nemi. Diya ka muna da pala nabati ka di kiti kakaduha ni Tata Simon. Nisadgak manong nemi ni Miles. Ang dapalayang angas naman. Miles, abing nga nagsubli ka. Abing nga nagsubli ka. Tsak kadimot ko na kayong kanguurayin naklatan ti kotse. Asiday ka kuman, makarwarak kuman. Victor. Ayitan ka. Ayitan ka man, Miles. Nagtulag ta. Mapantay diya Mindanao. Sa tanto mamulasyo ti Borneo. Sa tanto mapanji Thailand. Babay ni di kwarta. Agbiag tagag sakta. E mapay nga. Nagsubli ka kami. Mapay nga. Miles. Mawanan angas naman ang nemi. Sumatin mo mas dagdag talo nga polis. Ibibilidan nga atok timak. Awan tinaramid ko manong nemi. No di, nangingato. Nagitimak.
Ngam sampay nga nalpas ti misyon ko. Tsak pa'y napatay. Ti utak ti padakatay ti amak. Nasukok ti paltog ko manong name. Ngam sanda inala, doon niya pa tinagyan ti klasbag ko. Tempakita. Kwarta. Nasa din no, tinakabaludak, idi damok manong name. Ti makadangran, kan nagkakaso. Nasa din no nga, impiyansaan nak ni Ninong. Sadya tinangamaludan na kanya. Dito'y manong nemi, nga pinalubusak na nagarubos na kitiluwag. At daw ko niti pagbaludan ng sampay nalpas ti misyon ko. Kasi nung tigundaway ko mang papatay iti utak ti panakatay ti ama. Aglimas akto. Ikarigatak ti aglipas. Ni mama manong name iti mo na nga si Marong Karkaniak. Anak, kadimot ko na kang kangasamon nga gandatan pa iti panggip mo nga ramiden. Mama, sinarek ni bakla iti biyak ko. Kasti kang kanahin kong magbarakada kayo. Saan nga siyak mo na? No di kat umuna ti kalaban ng salak ni bak ti biyak ko. Awan pa iti pinatay ko. Ngawan laban na. Ni Tata Simon, amuyo unay. Inakon nang iso ti may sa idi nga ganmaan nga nang papatay ti ama. Nga nagtulagan nyo kinininong. Tapos naawanin ti pasalsali ti relasyon nyo. Anak. Mama. Nasken nga matusa. Dagiti nasken nga matusa. Kasken ka. Si babasol ka. Hindi pa ilangan nagpakpakawanak iti Diyos. Api nga saan ka matusa? Panakadusak siguro na. Tikanahin ko nung panagmaymesa. Tagmaymesa ka kadi. Edin total sa sarukaran na kanininong. Lipliputan nyo dedi papa. Anak, saan nga bali tabalukan? Awanin ti daka sa relasyon nyo. Tabalo mat ninong gasta. Himan nyo tiga puno apay nga nawaya kayo. Ikaputa, in-deputy biyak, dedi papa. Kunak malang napakawan na kon. Uri napakawan na kon. Uri napakawan kayon mama no saan na kayo pa napakawan ti Diyos. Ti basol yo. Kat iso ti basol nga nasken nga saan nga mapakawan. Ipapatay nga basol. Di maapesang kayo nga matay. Panakadusa yo, ti kunayo nga panagmaymay sayo. Talagang agmaymay sa kaiton. Ito matay nininong. Saan upay tigandat mo itamang papatay kang kuwana? Naragsak ka. Tawa na ka mong papatay kang nininong. Tada akong di pagbaludan. Anak, delikado ka dito. Amok, mama. Tadada ita nga malisto nga papatayan mabayang kanininong. Tadak di ko nagtipagbaludan. Nabilig ni Ninong. Nagalis ito sumbrek dito eh. Sada, purwakan ti Granada ti uneg ti pagbaludan ngayan ko. Mataya ko. Namsak ba yung mapasamak na ita? Aglibasak. Sampay nalpas ti amin. Anak. Tanya ti kayet mama. Matayak ngawan laban na. Agas ti pa nang papatay na kanini papangawan ti laban na. Sakbay nga makadanon ti tao nga ibaon ninong nga umay mang papatay kanyak dito eh. Unag ti pagbaludan. Aglibasak. Saan ka makalibas? Makalibasak, mama. Kabot na paglibasan nak ni Diyos, ni Apo Diyos.
Paglibasan nak niya po Diyos. Gabutas siyak ting karina. Iti aramaten na tapno agibusan ti kinadakas ni Ninong. Manong Nemi, may sakadag iti kuwardya. Ti masadag kanya. Pulis ng kuwardya, Manong Nemi. Victor. Sir? Kinam dito yung front page ka dito nga tabloid. Newspaper? Sika tinang papatay tiya. Kaya nayat mo metla? Saan na siyak tinang papatay? May isa ka na kiti bodyguard, ti amana, tinakapatay kang kuwana. Sa bagay, oray niya tayo magbagam, nga may suleta tinarinad. Saan ko may turid na papatayin? Ti babae nga patpatek ko. Nagparang man nakasta. Siguro kat nayon ti paset ti panagibalas ko. Nga mamuti Diyos nga sanga siyak ti kriminal. Nga may sakal nga napagla na kriminal. Nga masino di kiti pinapatay ko. Kinsang ko pinatay idano, awan tiga dagas sa panggabda kanyak. 5 banak lang. Nagkanak ti gundawan nga 5 ban. Kabutan na sana kalumaban, siyak kumaitan tinatay. Sir, Fidel tinagan ko. Fidel, nabit ka pa polis? Ako pa'y makatawan ko. May sakang na yung baga tao, di ba? Kanya tikit mo sa wen. Tulungan, di kas kanyak. Di mo kahit mo kasaon, kahit mo paglibasan ka. Delikado ti biyag ko dito eh. No dakti unek. Diyak masalag ni man ti biyag ko. Kahit ko tinawaya. Tap na masalag ni bak ti biyag ko. Tulungan nak. Sorry gayam. Gayam ko nung may kanyak. Di na matulungan. Sorry. Yung joke marami ti pagbagam. Si Maruno Manunemi ni Mersing imay bimisita. Iti kabigatan na Manunemi. Victor, kasano pa ita? Sa bagay, magam, nga may balod ka, imbili mo kanyan ka, ororayan ka. Saan nga dito pakabalutak? Siyempre, kakaso ka. May tulad ka to niya, munti. Delikado ak dito eh. Kapag sampay nga na tayo ti mastermind. Sampay nga nalpas ti mission. Sampay nga nalpas ti laban. Si bibiyag pa lang ni Ninong. Talaga ka din sa mo pulos sa malipatan, di ba nagibalis mo, orin no addakan ito unang ti magbaludan. Saan kang talinay dito eh? Tulungan nak, Mercy. Ano ko ba't may tulong ko? Alo ko yun ni Fidel. Tinakabantay ang mesa. Tapagdibasan na. Victor, please. Huwag gayam. Dagayam kayo na yat mo di syudad. Nakalawlawag din ng kabinet newspaper. Kaya nayat mo, pinaltugam, pinatay mo. Saan ko ang pinatay ni Miles? Iba't padagnak ni Miles, yung may nakdinanon dito eh. Kit. Mercy. Iba't patig ka.
Ipatpatik kay nga to. Nimit tataawanin ni Miles. Ni ka siguro tapnong may mesa ka dito puso. Ulitek no may baludak iti Monti. Or-orayom to ti pa nagsublik. Ti pa nakawayawayat. Mercy. Karabian na manong nemi sana ka makaturog. Jack Moon ni Fidel kat naka-duty pa ilay. Awan tao ti makitak ti ruangan ti pagbaludan manong. Tadi dengan siguro namnamayan nga makalibasak tadarakkel di kiti landok. Nakadakdakkel ti padlak manong nemi. Nagdakkel kandado. Nairedepak, hindi makariingak. Maluklok tanti gate. Ti ruangan ti pagbalutan. Ni Fidel. Victor. Fidel. Nakapanunod ka mat lang? Ofa kun. Kitsabi nga gawidak. Kunat. Patgan ka. May kandag kuyot ta. Aglubon at motorsiklo. Fidel, may kandarsam. Itata, naimas iturog, tinaka-duty. Oh my God. Inagdartara na ti motor, manong nemi nga naggulubunan miki ni Fidel. Sa dinot pangituludak yan ka. Di balayo? Saan? Sa dino, iti terminal ti bus ngagpa Manila. Agpa syudad. Agsubli ka sa jay. Wan. Adanas ka nga sublianak sa jay. Ta nakamansayag pala dyan girlfriend mo? Wan. Inak magkitunghaw. Nakaturturod ka, Victor. Agbalinto ka paset, ti pakasalitaan. Tiili tayo, ti pakasalitaan, Victor. Sayang. Simreklak ako man na polis. Criminology graduate ka, di ba? Wine. Kinalain ka pumaltog. Kaputay ubingak pala di surun-suruanak ni Papa. Sige, tulog ka nga ti terminal ti bus. Manong nemi sa nga pulo nga oras ti biyahe na iturturog ko manong nemi. Agpaggadak man, no sanak nga gridam, ngayon talag ko kinapo Diyos ti amin. Aldawan ni makadanon kami ti syudad. Manong nemi. Nagluwa ka akong konti taxi nang ipatulod. Iti balay daninong. Maon sa dyan, manong name iti bangkay ni Miles. At iti may sanat hapel. Manong name ni June. Tinangilokat iti Kate. June. Kuya Victor. Saan nga dito tinakamansayagan ni ate? Kadi. Ito kadi tarantam. Saan ka mo buteng? No oras kon, di matay. Oras kon. Siya kakadian talaga din nagpapatay kini ate. Saan nga siya? Tapos ko mapatay. Nagsubliso na iti ayan ti hotel. Iti uneg. Tano saan ko man nagsubsubli, saan ko man iraman. Nasimrikan da kiti ado nga bala. Ngem saan nga bala ti paltog ko. Bala ti paltog ti bodyguard ng dati. Nanat masapol mo ito eh. Di dadim sa dintiyan na. Haday ti nakaiman sayagan ni ate. Ape nga nga dakad to eh. Nadamay ko inala. Bayin ka din ang kuyog ta.
Riribok kami ti mansayag ni ate. Dalan napatay kapag salitaan mi kini dadim, ni Ninong. Nadabang tawag ko kini Daddy. Mohon. Radio set. Ako pa nga iti manong name iti cellphone. Ngayon tayo walkie-talkie. Headset. Tinawagan ng peso. Manong name. Nangig kong imbaga na nga daak dito'y. Nangig kumet manong naming imbaga ni Ninong nga oray kano isuna dito'y. Nagsarita kami manong name ita inted. Inted ni Junior manong name iti walkie-talkie. Hello, Ninong. Over. Victor, kaya't nakakalabanin. Nagkalkalaban dan, Ninong. Kahit ko lang singirin ti utang mo. No, biyag ti inutang mo, biyag ba't lang ti pagbayad mo. Pinatay mo ti anak ko. Saan ko siyak, hanga siyak tinang patay kang kuha na, Ninong. Over. Asin nga ron. May sakadagiti bodyguard mo. Habi ko mga patayag. Nagpatpat ng kami nga nagpapastiraksak patayag. Anong oras tiran tamita? Saan pa ganalpas tilaban, Ninong? No saan nga dito at umayak, sikat dumanon dito yung mismo nga balay mo. Ororayan ka dito. Sa kakadipulos ng buteng? Awantik buteng ko, Ninong. Kapot nakaduwak niya pa, Diyos. Saan ang buteng? Mangibaunak dito at kalaban mo? Saan mong layunan pa eh? Pinatay ko, Ninong. Sikati kayat kong umay dito. Tat sika kensyak tagriniso. Sige. Orayan nak dita. Over and out. Pinastrek nak ni Junior manong name iti hardin tinaguraya. Pimanaw met ni June. Yan saan nga nakalak. Ti gate manong name. May sa katulong manong name iti masadag anang ted kanyak ti Miriam. Sa anak pa yung namigan. Ay, pakarot Victor, umay ka karot din di kusina. Taida sarang ka. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi kabot na mabisinak. Inimas ko tinangan. Dalat tatiklats bag ko manong nemi ti abay ko. Kaslaawan ti marik na kasiddo ka, hermano. Tanong kas pagarigad man tasyak ti maabak na kasagana kamatay. Nasakit tinakam ko matay. No saan ko mapapatay, no saan nga matay ti mastermind. Rimangin ko manong name ti ungor ti lugan nga nagsardeng ken ti busina. Asin na jay? Ay, dintengan ni senyorito, ni senyor. Mapanggulilo kat ti gate at makastrak di lugan ni kotse. Rimuarak med manong nemi nga nagsakana. Naglingedak manong nemi iti ayan di kiti nga natatayag darakil nga palmera nga mulay ti hardin. Nailukat ti gate manong nemi ngem saan nga simbrek ti lugan. Tsaka mo apay. Tansyantaan nga tanininong.
no sa dinutayan ko. Ngem dua bodyguard manong name tirimuar iti kotse timdumsaag na nakasaganan ti paltug da nga tidog. Paunay na ida. Tamabalin siguro. No mo nang ibusik da kiti bodyguard na nga tugot na sakbay ken kuana. Yung sakbay manong name nakastrict da kiti dua bodyguard ada bigla nga nagsardeng lugan iti likudan manong name iti kotse. Napadcheck ada sadyay ni Ninong iti uneg manong name kita. Nakita ka namin pinsan. Tirimura bungangat ti dua paltug iti kotse ket pinarakpak da ti kotse manong name ni Ninong. Adan na kauna kanyak. Lukotoyin saan da noon? Kinunak manong name dagos kumamad nga dumaro pa kiti ayan ni Ninong. Ngin pinasabtandak manong name di kiti dua bodyguard na nga nakastrike iti uneg. Di apay nga rod. Nanayuan naman yung tinapatay ko manong name kadagwa nga duwa. Iti mapasag manong name iti duwa nga pinaltugak bodyguard ni Ninong nakigtutak iti bumtak ti kotse nga nagluganan ni Ninong. Pinabetak da manong name. Awanan ni Ninong. Natay ni Ninong. Kat naipukaw ko. Hindi makapanawan ti kotse. Nagluganan di kiti ng pabatak iti kotse ni Ninong. Ninong! Ninong! Apay nga saan nga siya? Apay nga sa bali tinangutang ni biyag mo, Ninong! Awanan ni Ninong manong name apatchek. Awan din nagbalbalinan na, taniraman, nga nawara-wara, ti bagina, ti panakawara, ti kotse, naglugaran. Ada ko nito probinsya, manong nemi, idi bumtak, ti damag, unod da ni tiyak, pagiwarnak, ti ladawan, ngay babatak, manong nemi, ti kotse. Nanailanad, iti newspaper, manong nemi. Gambing Lord. Natay, di may isa nga gambling lord. Anong name? Di may isa pabatak, di kotse nga nagluganan. Hindi makasangpetak dito balay manong name. Kalpasan nga nag-stay na kiti hotel. Basbasahin ni mama ti newspaper manong name. Na nakatayanin di kamalala na. Kadagsang sangit. Siya sinutisang sagita, mama. Victor, saan mo sinangitan idi matayin ni papa? Ngayon itatanatayin ni yung isot pa nagsangit mo. Dati klasem ka papay. Jack, idi nga nakita, di pa nagarubos di kitiluam. Jack, idi nangeg, di pa nagsebek mo, idi natayin ni papa. Ngayon tanatayan ni Ninong. Isot pa nagsangit mo. Di pa nakakita, di na buslon nga pa nagarubos di kitiluam. Kenti sa ibek mo. I'm sorry, Victor. Gabutasam mo pulos ng inayat, di papa. Saan ka di mama? Victor. Niyet at planom ti biyag mo. Noawan, ti maoray kong kaso nga may ipilad a kontra kanyak. Nalpasan, ti pagkasalita, mama. Awan siguro tinamnamaik nga gipila ti kaso. Kaputa. Ti posible ko mga mangipila ti kaso kontra kanyak, ti panakatay di kiti bodyguard na. Kat natayin. No awan reklamo, awan kaso, mama. Ngayon niya po Diyos, si babasol ka kayong kuwana. Amo yung sa wendeta. Ininto na kayo, kaya nakalawlawang basbasol. Mama, saan ko i-consider ti bagik?
na kriminal. Ta sinalak ni bakla ni Bagik. Siguro, no siya tinakapapatay kin Ninong, anugutek nga may sa ako na kriminal. Ta isong nga ti panggap ko timang papatay king kawa natin ibales. Ngayon nakaimimbag na ako rin hapat Diyos. Ta dinintulok nga siya ti makapapatay king kawa na. Ni Ninong. Di ka malalam. Sige, mama. Ituloy yung tagsangit. Ituloy yung tagdungaw. Kapot dungdung awan nyo, ti lalaking ipatpatek yo. Kapot pacheck. Nasaan nyo pulos ngayong patek di papa. Nangaramid nak manong nemi, ti panakabalay ko, iti yo uneg ti kabakiran. Nga pagan ano pan mi idi, kay ni papa manong nemi, nga idi ore awanan ni papa. Intultuloy ko idi tinaganop manong nemi. Kada di awag na kanyak idi nga ermitan nyo, nagbalinan nga agpay-payso. Kaya po ta nagtalin na edak sa jay, kompleto akmet. Sunalahing tanalipata ka binarbasan, nagbarbas kastameten na awanan ti panawon ko ngagpukis sa anak ba't nga rumurumwari ti kabakiran. E hindi may isa nga malema ng nemi mangikutupuk ni Mercy. Victor! Amok kanta kantoy! Victor! Sa din mga pasetayan mo! Hindi makita. Sanghag may mesa. Hindi makita ang may mesa ko na ko. Kan kaslada, awit na, arwaten na, puno na. Sinabat ko manong nemi. Kat na ginarakop kami tinairot. Mercy, Victor, bigas to tilangam. Ermitan nyo ka nga talaga. Ngayon sa nga bali, trapay. Nang itugot at tipag-ahit mo. Sa amok ti mamukis, pukisak ka. Imsak ba data? O may ka, sumrik ta iti kalapaw ko. Kalapaw ta. Malagip mo, damong ipahit yamin mo. Dito ita kabakiran, di ba? Nakalugdo ko ka. Dagitikit din baklat kada ulag, kada tumaytayam. Iti nagbaling nga saksi. Kada hindi mo na iding panangipay ko di bagikay ka. Ito unag ti kalapaw manong nemi, iti pusig ti kabakiran. Ti ermitanyo, kinti may sa nga nurse manong nemi nagmaymesa ti bagiba. Kaslawan, dagit na ka nakapasama kiti napalabas. Manong nemi. Ti ayat nga nagremusing idiubing kampelang kini Mercy ket nagsampaga nagrampaya. Tamat no maituloy ti ayan ayat kalpasan na bimalaet dagiti pagkat. Huway manong nemi. Nagpapas kami tinagsak ni Mercy di day nga oras. Iti katangaan ti kabakiran manong nemi. Kat nagbaling nga saksimi kapan nakamusik kami manong nemi digiti uni digiti ya. Ayop nga da iti dahi nga pusag ti kabakiran. Kalpasan deta manong nemi. Kastoy ka diya talaga ti kayat mo biyag. Dito kabakiran. Inururay ka. Sikat na gururay. Uno siya kumatirumbing nga guray. Inururay ka. Nga sumrek dito kabakiran. Abay inururay na. No mauray ka, pa-check nga datatag katuluyan. Ngayon saan ka kung mga nauray. Baka no, ada sa balitan ng ipatpatig mo. Kasi ti karikan ka, Victor. Sikakat siksikan tulayin. Yung kasanon di kiti kaso. Ada ka din na ipila kaso kontra kanya. Ti gobyerno, kinaswan na ka.
na ti kaso. Ti panang ado nga pinatay mo. Ada pa maniknik da. Ada ka dit nakasagana ka tumakder nga witness. Ore ada may pila kaso no awan tumakder nga witness. Sinot mang witness nga siya nakapapatayak. May ganun. Sweetheart, dagiti tuyo pa'y adamang saksi, adaw agbaling nga witness, iti korte, mabaliktad tupay lang ti pasamak. Diyan nakapatay, agbalin tupay nga hang nakapatay, maakwit tupay. Sakto din, nga naramid ko lang ti amin na panangsalak ni ti biyag ko. I love you, Mercy. Ayat ngawang bating ka na. Kasta Hakbet, Victor. Manong name iti amok idikat awanen tinakahanapay nga mapasamak ngem idi irwarmi iti kabakiran manong name iti kademi kini Mercy ngagkasar kamin natuktalak kid nga nagpakamatay ni mama. Oh my God. Victor, kung naglan awanen ti mapasamak pa yan iti tira. Siguro kitsid-sidi rin mamang mo timugod na konsensya. So nagpakamatayan. Ti managbasol. Ad naman nga nakabasol. Tulungan ka. Ipakamutan ti amin tapno kasta kita. Mamuhan nga nagpakamatay. Kat kalpasan na. May mansahag to ni mamang mo. Manong nemi idinatayan ni Papa, jak nakita nga nagluwa kan na nagsaybek, jak nangigti saybek ni Mama. Daday tamat nga ipupusay ti may sa nga ina, manong nemi mas daawanak. Ape nga awan tagtedted nga luhak. Ape kasla isem manong nemi ti timpuar kadagiti bibig ko. Gabo nga ta, tamok agin inanan ni Mama. Siguro sakbay nga nagpakamatay nga minom ti sabidong. Impakpakawan nandi kini pasbasol na. Tinaramid ko manong nemi, indaw-dawat ko nga si papakawan ko man ni Apo Diyos kan kuhana. Wahin manong nemi. Nga oray di maitabon, nga may abay, manong nemi titanem, di Papa. Awan lata titumrem nga luwak. Wahin manong nemi. Siguro ka talaga nga maragsakan tiriknak. Tasang kanton nga makitkita, ti ina, nga nagbalin nga dagas unay na asawa. Ken, pag-check manong nemi, nga pinakawanan niya po Jesuna, sapay ko ma, numampay, iswa mismo tinang ketel, itibukod ng abiyan. Babaen ti kwarta manong nemi nga da kanyak, tamalaksid ti kwarta ginted kanyak ni Ninong, kahit naalak pa idi manong nemi, ti kwarta iding egem ni Miles. Ngayon, depositok idi bangko manong nemi sakbay nga simrengkak idi kabakiran. Iso tinaramat mi manong nemi tapno marinovate ang may pinsan ti balay nga pinanawan de di Papa. Why? Kat dito yung napapintas manong nemi. No idi man kat kuskusapon di kiti pintana. Ngayon titimpuar nga timaod nga balay manong nemi kat napintas. Ngayon so tinagbaling nga pagtengan mi kani Mercy. Ado manong nemi di kiti makamaamukan niyak kanamuda di kiti pasamak. Ngayon di kiti ububing ita. Kat masamong istoryaan katakwada no sa sino ni Victor. Kat saan da nga amo ti pakasalitahan. Saan nga kriminal ti awag da kanyak no mapay nakapatayak. Nadikat, amuda pa ng saraknip ko lang tibiyag ko. Manong nemi lakaya kon. Ngem, manong ko nakeng ka. Gabuta, manong iti awag daking ka. Awag mi ka. Tata ko nang kumakaniyak. Gabuta, dandani akon agnubenta. Si bibiyag kami pa lang ag-asawa ka ni Mercy, nabayagan nga nagretiro ti asawa kakas nurse.
nagkatrabaho iti gobyerno. Nadaan kami iti talo nga anak nga nagbaligi damat amin. Adamat lang sukat kanya kas katuloy ko ni Junior ko, Victor Junior, nagdamay ita nga PNP sarhento iti ili ni. Adamat ten pamilya na, adamat ten anak na, adan kiti apo kumi kini Mercy. Dandani pa yan maadan kami ti apo ko tituon. Irinto, tadamat nurse nga anak mi, agtatrabaho ita ti ospital, doktor met ti asawa na, di pulis nga anak ko, anon anak mi ni Junior, kat asawa na met may isang accountant. Irinto, tadya inaudi nga ni Jennifer, may samit nga midwife, irinto ta asawa na kat engineer. Sa nga pulo kat siyam, dagiti anak mi, awon anak mi, dagiti apo ko mi apay. Naling nga ganak ni Junior, naling nga pumutot ko na ko. Napasig na aming matindig ito'y nga professional. Kasla sana ka mamati, no subliak tinapalabas. Wen. Iraprapin ko pa lang met, mapanagano, no mampay mamanon digiti maanop. Kaya po nga ron, iti panagbalbalo iti tiyempo kan siyensista ko na. Dahito iti pagkasaritak manong nemi, kadagyaman ak unay, kada kayo, nga nagbuya, nagdengeg, no anyaman ti komentuyo, mamati kay manuno saan. Ngam dito nga inak insalaysay, ngayon ted kiniya, manong nemi, nga detalye ti pagkasaritak, at putput mo. Tapigsak pa ilahin. Kabaylak pa lang sumpok iti kabakiran nga ganup no masangok ken mailiwak nga agpulutan ken agadubo agtuno kada kitay barog kada pagaw. Ado pa met iti malalak nga ano ka nga banyas ken pasare makalak ti bagklat no man pay balbalagad nak ti DNR nga iparit kanu tararamidek. Angem no may daktilawen makakita da nga daan na anaanop ko. No itsagot ko mat katakwada, ditak batil-til-tiliwan. Kabot ang mudak unay. Victor nga ermitanyo, manganop. Kadat at istoryaken, panunot na, manunay. Agyaman ang unay, tianos mo ng ornos, kalpasan ng sen ko keng ka di Italiana. Kadagyaman ang unay, tianos mo ng ibasa. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwa, ken pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak nga dimngeg, ken nagbuya. Toy nga rod tatam nga Victor Ermitanyo dito'y Pilipinas.